mga kapobre. For today's video mga kapobre, kay magsisume. Ang among twist karon mga kapobre kay tayo sa baka ibutan diri sa bola. Siyempre, dili nila goal nga makuha ang tae or magkatae sa ilahang naong. Ang ilahang goal mga kapobre is kuhaon ang 500 pesos. Let's go! Lingaw-lingaw, yun ang tirada. Basta proud mo, pre mo, birada. Sakalingaw, magsigira mo o ka natawa. Lingaw-lingaw, yun ang tirada. Basta proud mo, pre mo, birada. Good vibes ka, ayaw makalimtan ang problema. Lingaw-lingaw, yun ang tirada. Basta proud mo, pre mo, birada. Magsakit inyong tsansa, kumiti nga salida. Sa proud mo, bre, magsigi ka katawa. Magsakit inyong tiyan o magisi ang pangatanggal ang kala. Ay wag tang inyong problema sa dabis content, mga wilang at tirada. Mahimuot ka sa ilang mga salida. Dalhong ka sa kalipay, ilayo ka sa problema. Kay good vibes man, pernaminti ang tema. Basta silang kauban na limited ang tawa. Mauning the best, kadili ka may stress lang. Tawa lang sila para tanggal ang depress. Para dili madaot ang atong kwarta, ato siyang isulod ani. Lara na? Oh. Ato siya isulod ani. So, kini mo ibirahan ninyo. Ana. Oh. Ana. Oh. Okay. Nya, nana ta challenge. Kaya? Kaya, go! Alay, tanan. Go na dong. Kaya! Dito tanan. La. Sige pa gyud, adjust pa gyud. Tuyok mo. Tuyok mo. Ge, di pa managon. Timing. Ta, ge, paktisa mo, tuyok sa mo. Ge. Tuyok ka dai. Ano ni pagkuha lago tuyok ko. Graba mo. Ge. Yay! Wait! 5, 4, 3, 2, 1, go! Kabut-kabutan niya! Yay! Yay! Go! Tuyok kayo! Kabutan day! Yay! Yay! Asa ba na bugulit sindi? Balik! Nay! Apit na nakuha! Sige, day! Gi! Layo lang, day! Giday! Giday! Oh, kana! Gi! Doon, kuha na yun! Hina! Ayaw di malayo. Ya! Gi! Ayaw na. Nabuta siya! Gi! Kabuta. Padul ba ni mo? Padul di ba? Ayaw di malayo ya. Oh. Nah, padul gidong. Ki. Kulang es cookie ki di kuno ipadul. Yeah. Oh kana. Padul ri ba amon taw. Tura oh, padul labi tao. Bitaw so. Oo. Otraw. Oh taga kulat. Yeah. Yeah. Balik. Balik yun. Yehey! Pula dong. Gidong. Oh, tuara. Oh. Suwe bang, suwe. Ki. Tura, pitna. Tara. Ako na bahala. Ako na bahala din dong. Ki, naning kasi hindi ka pobre. La. Nagdala dong. Wala na mapunta diha. Napunta kayo pa. Na.
Nah. Ye. Ye, kabuta. Ye, kana oh, kana kabuta day, kana day. Oh. Mana tanawa, ikaw na may driver. Na, isa pa day, siya daw drive, ge. Na, isa pa day, wa ka salig na ako nga driver ina. Ay, ikaw Sige, si Inday drive giday. doktor ka. Kisa may driver ane? Ako. Kisa konduktor? Ako. Sige. Yo. Ge. Ano sa ting? Isbo pa giday. Gakos lang dong. Ge. Gunit sa brani Inday. Kana ikaw kabot daw, 500 kana. Oh. Sige. Tay, nikabot ya day. Ge. Ge, tara day. Na, kana oh. Gina, kuha na na. Ge. Kid. Inday. Ge. Ge, kana kabuta. Ge, na. Ge. Tabang day. Ge. Ge. Ge, cookie ge. Kana. Okay. Okay, balik, day. Saan daw? Sige. Daw. Tay. Kaput niya. Ge. Ge, kana. Oh, pit na. Oh, kana. Oh, kana daw. Oh. Ge. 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 Oh, kana na daw. Daw. Ge. Ge. Na. Okay. Na.